Welcome guys, welcome to my channel, welcome to Matalong, welcome to Kanito. Ayun. Maunit kuan guys. Ang portion na din mo sakay at masakay ka na nabot. Katong sakay sa banana boat, din mo yung area. Gusto kung nasa tamo mukuan pag banana boat. Okay guys, atong tanawon. Nalakay ang banana boat. Katong sore na sa Kanigaw, okay na kini alam sa tanan. Okay, ngayon sila naway ni sore sa Kanigaw ang iprok na daghang motor. Okay, mga ni ang banana boat. Ini guys, ini ang area kuan sa Kanigaw. Guys, guys, mani ang bagong kuan sa Kanigaw, bagong activities nga mo mahimo nato kung moarita sa Kanigaw. Okay guys, sa kadtong Soroy, open na kini alang sa tanan. Okay guys, okay. Oh, nani ang kon. Ang ganahan Soroy, okay na kini. Okay na kini alang sa tanan. 200 per siya ma'am. Napo, 50 na siya ma'am. Diyan mo lang kaya 200. Gawas na Okay guys, tatlo or apat ang 15 minutes. Oh, 15 minutes na siya ma'am. okay, muna ang pag prosugod sa banana boat sa Kanigaw. Katong ganahan mo sa kay banana boat, Ayaw na lang mas pwede na kini nagayo. alang sa tanan. Katong ganahan sa banana boat nga musakay, ari lang mo sa Kanigaw aron maka-experience tani ko. Okay guys, so good na guys. Anak yan ma'am, ano bayad? Ito ang gumagay. Mga ni ang banana boat sa Paraiso sa Kanigaw. Ayun, Paraiso sa Matalong. Guys,